Na-impound ang 12 ka mga motorsiklo sa operasyon sa Land Transportation Office, City of Talisay Traffic Operation and Development Authority ug Talisay City Police batok sa mga motorsiklo nga migamit gihapon og modified muffler. Giplastada ang LTO ug City Toda sa duha ka mga lugar sa Natalio Bacalso Avenue ug sa Cebu South Coastal Road. Mato ni Joy Tumulak nga ang tanan nga nadakpan na sorpresa sa pagkakita nila sa mga personnel sa LTO, City Toda ug Talisay City Police sa kadalanan. Una niini ang City Toda, nakadawat og mga reklamo kabahin sa kasaba sa mga tambutso sa mga motorsiklo panahon sa kagabhion. Sagad sa mga motorista nga migamit og modified muffler, mugawas panahon sa kagabhion. Gisyuhan sila sa LTO og temporary operators permit ug gidala sa LTO impounding area ang mga motorsiklo. Lakip ang gipang susi usab ang mga truck kung kumpleto ba kini sa mga dokumento. Unya nakadawat pod og report ang LTO nga panahon sa gabi manggawas ang mga bura-bura. Kay kani magong panahon sa adlawan diri sa ato ang mga daan dinhi sa Talisay, dili kayo kagawas ang mga bura-bura kay kompleto ta og mga traffic enforcers nga naa sa palibot.